Kanang laway-laway sa manok, dungoy or kanang aratay, maunay pinakakuyaw nga sakit sa atuang mga manok mga bade. Kay once mataptan na anang sakita, panalagsar gud kayo ang makasurvive. Pero ako na nang giestadihan ug asa gyud gikan ng virusa mga bade ug unsay pinakaunang hinungdan ug nganong mataptan ng atuang mga manok ana. Kabantay mo anang langgam nga makita ninyo sa inyong tugaran. Kalagmitan pod makita na ninyo dito sa simbahan bade. Gitawag na namo og kanare. Kanang kanare nga langgam bade maunay pinakaunang hinungdan ug nganong mataptan og virus ang atuang mga manok sama anang aratay, dungoy or kanang laway-laway. Kana magong mga langgama mga bade hilig nagsalo sa tuktukon sa atuang mga manok nya bisan asa ra na sila punta. For example mga bade sa Picas Barrio gipang aratay ang ilang mga manok, gipang dungoy, gipang laway-laway. Katong mga langgama kung makakaunto dito sa Picas Barrio sa tuktukon sa mga manok nga naisakit, katong virus sa manok bade tapot to dito sa langgam. Dayon mulupad po to dito sa imong manukan tong langgama, musalo dito sa tuktokon sa imong mga manok. 100% mga bade matakdan og virus ang imong mga manok. Hilabi nag dili vaccinated. So nakoy advice ninyo mga bade, kung dili vaccinated ang inyong mga manok, mas maayo nga inyong butangan og screen ang palibot sa inyong kulungan kay para dili makasulod tong langgam nga gadala og virus. So kanang ako ang gi-share ninyo mga bade, unsa man na pagkatinuod. So kabantay mo anang gipangdungoy na tanan ang inyong mga manok pero ang inyong mungaan nga galumlom wala na apil. Tungod kay ang inyong manok nga galumlom dili man na makakaon og apil sa virus nga gidala sa langgam kay dili man na siya mutog pa. So ang mahitabo ana mga bade, gipangdungoy na tanan ang inyong mga manok, ang inyo na lang mungaan nga galumlom ang nasobra. Kana tanan akong gipangsulti ninyo mga bade, base ra guna sa akong experience sa pagpamuhi og mga manok diri sa probinsya. Depende ra guna ninyo kung motuo ba mo or dili. Basta ang importante ra guna ako diri mga bade, naka-share ko sa akong experience ug makatabang ko sa ubang mga tawo nga motuo diri sa kuha. Kana ra mga bade, salamat ug happy farming.